Karon adlaw sa kapistahan ni Santo Tomas, Apostol. Ang ebanghelyo karong adlaw nagpakita sa dili hitupngang pagpadayag sa pagtuo nga nagsugod diha sa kawalay pagtuo ug pagduha-duha. Lain kining okasyon diin nagpaila si Jesus kun kinsa gayud siya. Duruha ka butang ang natataw ni ining maong ebanghelyo. Una, tataw kining nagpahayag nga si Jesus Dios ug ikaduha, hingpit kining miangkon nga ang Dios gugma. Si Tomas miangkon ug miila nga Dios si Jesus. Apan sa wala pa kining iyang personal nga pahayag gamit ang pulong akong, si Tomas mihingalan sa kondisyon aron siya motuo. Buot siyang makakita sa inagian sa lansang sa mga kamot ug sa pagtapion sa iyang mga tudlo sa samad sa kilid ni Jesus. Buot balang siyang makakita ug makahikap sa mga inagian sa lansang sa mga kamot ug sa samad sa kilid ni Jesus, o buot siyang makakita kang Jesus mismo aron motuo siya? Tingali ang halawom nga pag-amgo sa gahom ug sa kahalangdon sa Dios nung gugma nga anaa diha kang Jesus, tingali ang kasinatian sa maong gugma sa higayon nga mihikap siya sa mga inagian sa lansang ug sa samad sa kilid ni Jesus, gugma nga maoy nag-aghat sa pagpadala kang Jesus alang sa kalibutan ug sa iyang pagdawat ug pagharong sa makalilisang nga kamatayon sa krus. Ang paghikap sa inagian sa mga lansang ug sa samad sa kilid ni Jesus maoy iyang pagsinati sa lunsay ug hingpit nga gugma sa Dios. Pamalandong. Sa akong panaw sa pagtuo, ako bang nasinati ang lunsay ug hingpit nga gugma sa Dios? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios o mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta, ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, kamo usab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga nasod, himayaa siya kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy alang kanato ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kun makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot
ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Unya miingon siya kang Tomas, "Tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha." Si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko ug Dios ko." Unya miingon si Jesus kaniya, "Mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.